ang Bislog Festival. Ang lahat dumasero. Handam na pod ang contingent number 7, Bundok sa Maligong Salta Turong sa Cogon National High School. Ikaw ining mangitag pangasaw, siguro abaya ini agaduman ho. Kung matuman mo swerte ka, tumanugan buutan pa, magmahagan mo ang tuot sa kahangturan. Ning, dawata kining akong gasa kanimo, timaan kini sa akong gugma kanimo. Ew! Nganong manok man na? Naaman po ko'y akong manok diri guryo. Ha? Mao ba ining? Maayo hinuon ka na ining. Kay ang imong manok ug ang akong manok atong iana. Kay mao kini puhon maghatag ito kalambuan sa atong pamilya. Guryo! Nanginom ng atong manok! Ning! Namiso na mga itlog! Salamat kami sa pagkanalin mo ug sa grasya himayang ka.
Guriyo, dali man na pagda kay magluto ang Bisaya manok. Basta Bisaya nga manok, dumanhog! Daghang salamat, contingent number 7. Pundok sa Maligong Saltatorong sa Cugo National High School, headed by Jobert Ramirez. They would like to say thank you to their supporting schools and their school